Happy New Year mga laagan! Sa obserbasyon nato sa pagtagbo sa bagong tuig, dinhi sa among lungsod, medyo nakita nato ang praktikal nga mga mulupyo. Dayag nga gamay lang ang nisindi sa pyrocrackers nga mao'y taod-taod nga gitamdan sa lungsuranon. Base sa aerial observation, patak-patak ang talan-ahon sa ubos sa paghagting sa alas 12 nga mao'y pagbulag sa 2024 ngadto sa 2025. Bisan ginagmay nga pabuto, wala usab kaayo na dungog. Mas nilabaw pa ang loudest pipes sa mga motorsiklo nga nagbahis-bahis sa kadalanan. Milungtad sa tunga sa oras ang aerial observation gamit ang ato ang drone nga gamay lang ang nagpalupad sa pyrocrackers. Ilabi na nga padayong naobserbahan ang pagtaas sa mga nag-unang palaliton sama sa bugas o gamit sulod sa Pinoyanan alang sa malahutayong pagpanginabuhi. Sa makausapa, atong dawaton ang bagong tuig 2025, bagong hagit sa padayong panikay-sikay ug puno sa tibuok tuig nga madagayaon mga laagan. Once again, Happy New Year ug dawaton nato ang bagong tuig 2025.